kandusanan. Hello mga kandusanan. Di ami karon sa birthday party. Sa papa ni Tuto. Okay. Okay mga kandusanan, mag-adto mi dito karon. Sige. Ya, puasa baru diganti pakai ikan. Oh mga kandusanan. Morning. Hoy, pasensya na kandusanan kay ngit-ngit gyud ang area diri napita. Og pasensya na sa among kamera mga kandusanan. Oh, morning nag-birthday karon mga kandusanan. Muna nag-birthday mga kandusanan, magpasuga ta kay para maklaro ang nag-birthday boy. Oh, muna nag-birthday. Nagdibo siya karon 18 years old. Joke. 60. He is 60 years old. Morning papa ni Toto. Okay? Na sila bungga mga kandusanan, na sila lechon mga kandusanan. Si kandusanan Laika. Nag-green light yun siya karon mga kandusanan. Ulang grade ang suga. Sino ang suga mga kandusanan? Tapos mga kandusanan, among kamera mga kandusanan, walay lights. Walay ka ng sapat nga kuan. Pangit kita mong kuan, blurred na blurred. Di ba? Nag-vlog din ako sa birthday party. Muna yung birthday mga kandusanan. Enjoy your birthday. Happiest birthday to you, Rinaldo. 60 years old na siya mga kandusanan, pero di siya bailan, di ba? Di ba? Tingnan nyo. Mga kandusanan, nag-una-una ang isa mga kandusanan. Kaya nagsandok din siya mga sandok yun mga kandusanan. Kay gigutom na daw siya mga kandusanan. Asa ini? Kaya siya. Sige, ikaw ng ring light. Kandusanan Laika. Kandusanan Laika, ikaw ng ring light. Mga kandusanan, i-adit ko karon kay nagawin ko pasuga kayo no ulang suga. Lights on kayo mga kandusanan. Ang ring light, ang kanang bombilya mga kandusanan, buhat ni Laika o kuan ring light. Di ba? Bongga. Yes, hello mga kandusanan. Mga kandusanan, tanawan ninyo ang lechon. Lechon mga kandusanan. Sige, padol na to. Lechon. Amo na siya. Sige. Kandusanan Laika, sige. Go. Among sugad diri mga kandusanan, kulang. Ngit kayo mga kandusanan kay ngano. Ante! Wala sa mga kada. Pag-explain, di pag-explain. Dali, pag-explain. Pag-explain. Amo na i-explain. Gora. Para mga kandusanan. Sige. Anong kulang imong suga? Sige. Basin na mag-sponsor. Basin na mag-sponsor og suga. Wala sa mong suka kay may budget. Makandasal mauto mga kandusan, wala do'y budget yang wala budget nga suga para sa birthday. Pero padayon gihapon laban lang, di ba? Laban lang mga kandusanan. Mga kandusanan tanawa lechon o pig. Kandusanan Laika, okay lang ba sa iyo yan? Mga kandusanan, Sagol Bisaya na to, sagol Tagalog mga kandusanan. Nag-green light dito. Nag-green light ko, naghaw-daw. Kandusanan Laika, para kang nagdadala ng ng sun, di ba? Full moon talaga, full moon. Nakita niyo. Mga kandusanan kung gano'n. I-ano mo doon para makita nila. Di ba mga kandusanan? Laban lang mga kandusanan. Sige. Di ba? Yung cake niya is 60 years old. 60 birthday. Ay, 60 birthday day. Ay, 60 birthday ni. Kandusanan Laika.
ano ba? Maglisod kong Tagalog kadusanan like Pwede ka, magbisaya ka na lang, promise. magbisaya Sige, ka. magbisaya na. Kumaabutan ba ka ng 60 years old, di ba? Mga kandusanan, walang di ba? mag-expect Senior na si- kung abot oh. kong 60 years old. Mga kandusanan kay ano. So, ikaw nag-birthday ka ron? Dili talaga. Dili. Si Father. Sige. Si Oh, Father sige, ang wala yun. birthday ka ron. O, ika-60 niya mga kandusanan. Oh. Dili, di ko Senior magkuha sa citizen kung na siya, kagalingon. no? Di ba? Kadusanan Dili like ko ka. Oh. dili jud ko magkuha sa kung kagalingon maabot kong 60. Kaya nga no, wala bang kabalo sa kung kagalingon mga kadusanan kung kadus ako. O kanus Charbot. Oh, ingani kandusanan burn, Oh. tanawa lang sabi, i-video sa Oh, kadyot ang sige, sige. iyang mga. Mga kandusanan, pakitamsak ha. Okay. Pakitamsak lang, i-like, pakitamsak. i-share ang among mga videos diri sa birthday parties ni Father Naldo. Rinaldo. Agad. Ingani siya mga kadus maghandusanan gikapoy gikog hawid-hawid sa ring light tamo kahandusanan kay guba amo ang ring light. Oh. Mo ni yung mga kaapu-apuhan. Oh, yes. Oh, di ba? Mag-hi kayo! Say hi. Hi, kahandusanan. Hi. Mag-hi. Oh. Ano? Sa Auntie Bibian. Sa Auntie Bibian nga, Busy nagbigamo kayo, sa oh. kusina na Busy kayo sa Auntie Bibian, oh. Mag-hi, Diba, Auntie oh. Bibian. Oh, diba? Hi, kahandusanan. Hi. Oh, di ba? Oh, nakalimutan Maganda siya. ng kadusanan, Kahit nandyan no? siya sa dirty kitchen, pero maganda pa rin siya, di ba? Uy, bongga yung ring light mo, promise. Oh, yes, of course. Alam mo yung ring light natin, magkadusanan, no? Gumaganda talaga ang tao. Uy, bongga yung ring lights mo, kadusanang Laika. Tingnan mo na, kadusanan. Tingnan mo doon sa labas, kadusanan. Mag-hi kayo dyan! Mag-hi kayo! Oh. Si kadusanang ansang. Oh, di ba? Yung nag-vlog kanina. Oh. Present gapon si Smiley. Si Smiley, present di siya talaga. Ganyan talaga si Smiley, mga kandusanan. Oh, ganyan. Oh, di ba? Oh. Okay, mga kandusanan. Dito ka na sa- Enjoy. Okay. Thank you talaga mga kandusanan sa aming Oh. Oh, sa diba? among Oh, live oh, ngayon oh, na kulang. Live ta karon mga kandusanan. Oh, di ba? Live ta ngayon sa aming YouTube channel. Like a burn, Aninohon. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel. Like. Oh, balik-balik. Ay, balik-balik Oo. doon. Balik-balik Chokes sa na to, kandusanan. chokes na to, Oo, okay lang. chokes na. Okay. Understand na lang mga Thank you kandusanan. so much. Thank you Thank you so much. Thank you for watching. 60 years old. Happy birthday.